So, hello, what's up mga kaidol? Nag-crave kog itlog. Mga untag itlog kay murag lami ida. Suka, patis, asin. Batir ni. Dagko kining itlog. Muna itlog sa kuan. Dinosaur. Ayan. Mag-asin. Muna ginahan ako mga kaidol basta magabi iba. Mukhaon ko ni pero kanang walay mga piso. Kuhanin sa mga idol, Lumiro 12. May pag-itlog-itlog ani. Yelo pa siya tanan, wag siya kuan ba. Wag pa siya ingon nga nasa kuan. Mo ni pangpagana. Pangpagana sa kaon ra. Ini sa mukbang kaon na gini. Itlog ni siya sa bibi. Pero bago pa itlog. Bago kayo. Nagdimarot ning upat. Gusog na kuha ning tulo. Gamay na kitag tungol. Salamat sa pagtanaw niya. Hinaot ko antang, igutom sa mo. So sa paghiwat ninyo. Pangaon na mag-itlog, nanas kasada. Wala na mga sabaybay. Pangaon na mo diya. Salamat.